and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Wala mo pangutan Wala na lang kay singhagan sa ta. Lisod na kayo. Ayaw sad palapi pa, oy. Oh, Claire. Nganong mahadlok man ka? Bana man ka. Ikaw ang padre di pamilya. Ipakita ang imong pagkabana. Nak. Ayaw palabig pa under ni mama, oy. Ayaw ka hadlok. Bana gug ka. Dapat siya ang mahadlok nimo. Claire. Sutaa. Sutaa kung sa hinungdan nganong gisapot siya. Anong kasukaan man kaniya? Nganong litsi-litsihon man kaniya? Unsa mahinungdan? Nak, mas maya siguro nga magpakahilom lang ko, nak. Para wala na gubot ba? Ay, kanimo pa. Mas maya maginang ako na lang mo adjust, nak. Kaya kung mapursigigib ko, magubot lang. Ay, diba? sumpuon nimo nga dili mahimong gubot. Sagdi na lang, nak. Di man sa mayo nga musungasong ka. Unya, gisapot siya. Muulbo ang kasuko, anak. Karon pa man kanisod. Nagsultihan na pa mi ni Claire. Ako na sa gilibak ninyo. Unsa? Gilibak ba yun? Unsa? Klaro kay Franco eh. Alalay man kay mo. Uy, nangutan na rin mong anak. Uy, nganong gisapot ba kuno ka? Nya. Sa may tubag di mo. Ang magmuingon ko nga. May kagbuot. Dadaan pa gyud lagi ko. Gilibak lagi ko ninyo. Dili man na paglibak. Okay, unsa man day na? Imong anak ang nangutana, ang sagdi na ko tubagon. Buset! Ngano naman sagga? Unsa naman sinundan na nga nagisapot naman sagga? Nagdisminorya gihapon ko. Ha? Kadungog ka? Ha? Dysmenorrhea? Dysmenorrhea, leche! Oh, mao man ka. Isip pangutana diha! Lagi, dysmenorrhea, isip pangutana! Wala bitaw ko nangutana. Karoy, sulti diha. Kapoy mo. Matuog na to eh. Pislog diha kay mo! Bay Franco. Bay. Uy. Oh, saan? Sam ka mo mag-itik na pusan. Murag way kalipay. Ngano ka, uy? Ay, kuan bay. Pila na kaadlaw ba nga pirming way mayong buot akong asawa. Pirming gisabot. Oh, basin og gidugo. Dysmenorrhea ko no. Pero pila naman kaadlaw bay. Sige naman nagdysmenorrhea. Uy. Ipatanaw nagdoktor, uy. Di man mo sa musugot. Oh, mao ba? Libog lagi ko. So may angay na kong buhato na eh. Ayaw kalibog. Istoryahay sa husto. Basin og unsan na yung gibatik. Idispatsar man gadahin ko. Oh, pangisog. Bay, di ko makahimuan na bay. Gusto kong kalinaw. Na. Wag ko mahimuan ang imong baruganan nga gusto kag kalinaw. Bayotik. Gusto mo kagkalinaw. Oh, okay lang na. Pagsigin lang, hinuktok. Oh, bayotik. Day, Kathy. Ngano? Unsa rin nahitabo ni Greggy nga waman mo uy. Friday na rin. Namatay na tingali to. Uy, lababa ni mo ay si Bako, uy. Hala no, gitawagan ako, di gid makontak. Ay, patay na lagi to. Tarong diya kasi, uy. Wa di mo tawagi di ay. Oh, ano tawagan man ako? Abi pa lang, interesado ko niya. Oh, katawa man ka. Kalain. If I know, pero may kagisapot, kay wa na magpakita ni mang imong Greggy, di pa? Shit, bahala siya sa buhay niya. Pero basig ugma, muari si Greggy. Sabado na ugma show si Franco ato sa probinsya, 2 nights. Oh, mao ba? Og pakuyugon nako si Claire niya. Duha ka gabi nga wa si Franco. Yes, 2 ka gabi eh. So, libre ka. Unsa? Way makapakgang sa imong himaya, Sofia. Ay, magwara-wara ko ugma day. Aha. Mangita kog ikal.
Hanggang gisnaw ni mo, eh. Sige lang kaog inununan. Kaon sa taghumba, uy. Kalami naman sa baay. Anin lang ko din ini magpaabot sa parking lot. Di na lang kumusuod sa resto bar eh. Franco! Oo. Abi na kung madugay pa ka. Ay, nigawas radayon ko kay Mingaw man, wa kay customer. Ganina na ka? Bago pa lang yun. Ho, kita na. Bang hapitag sinangag kay gusto ko mukaon og bangus. Gigutom ka? Ngaon ta? Magsaw ta. Larga ra ba ka ugma? Ato ka sa probinsya. Duha ka kagabi, di ba? Oo. Doon ka gabi igid. So, magdungan tagkaon ka rin. Oh, sige, sige. Uy, saan ang oras? Alas 12 image siya na sa tulong gabi. Si mama ni Malak. Hello? Hello, ma? Oh, Inday. Ang sabay gusto ni mong kanon. Di ami karon si papa nimo sa sinangag. Dadagan mong bangos. Kaya nangaon mo miss papa nimo. O sige, ma. Dad, ko. Okay. Bye, anak. Bye. Milagro da. Nag-ayo man ang buot ni mama. Sila na kana si Mama o Papa Franco. Sugatan ko sila. Oh, kaon na. Mayo kay init pa ning amunda. Salamat, ma. Ay, gipagutom mis papa nimo. Maong nangaon mi. Maayo noon, ma. Mo na gusto na ko makita ninyo pa, ma. Kanang saya inyong dakway. Dili kay saputon ka, ma. O permi lang ninyong panghagan si Papa. Ada, pagmahal man ang pagbanghag na kung papa nimo ba? Unsa? Lagi. Oh, sige na, kaon na. Kay mamahuay na kami si papa nimo. Uy, lamig Franco. ka higda. Sa dili pa ta mga tuog ba? Oh. Hugasi sa nambuga nimo. Unsa to? Panghugas dito. Sinugas na ng... Bugan. Nga naman. Panghugas lagi dito. Mutana pa man siya, uy. Sige na. Panghugas dito. Tupsan ti kandaan. Ha? Basig mangita kaglain dito. Tisa, uy. Si reklamo yun sa man. Di ka, hagis ko ron. Kati! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!